ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. The country's friendly station, Radyo Natin. Aduna ka ba'y suliran sa kinabuhi? Wala ba'y kalinaw ang imong hunahuna? Buot ka bang makaangkon o paglaom sa kinabuhing dayon? Ani ay programa sa radyo nga gimugna alang kanimo Balik sa Dios. Uban sa iyang alagad Pastor Orly Higiliena nga magasaysay kanimo sa pulong o gahom sa Dios. Hello, kumusta? Ug maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Welcome na usab ning atong tulumanon Balik sa Dios ngayong mabati matag Domingo. Gikan sa Lasay si media hangtod sa La City sa buntag, dinhi lamang ning 11 ug 11 nga radio station sa probinsya sa Biliran, ang 103.9 Radyo Natin FM. Ning buntaga medyo dili maayo nga atong panahon ano. Busa bantay-bantay ta og ang mga bata dapat dili magpasinguan kay uso karon ang ubo og sipon. Mga bata paminaw mo ha. Kay lisod karon ang magkasakit. So kumusta ang atong mga tigpaminaw dinhi sa atong kapapudan, diha sa atong mga tindahan, paradahan o bisan pa sa mga kabalayan karon nga naa hilabihan ng bugnawa. Salamat sa Ginoo nga sa inyong pag-tune in ning atong programa Balik sa Dios. Bisan pa sa atong mga kaigsunan diha sa Kalubian, diha sa Labtik, diha sa Inalad o diha sa Kariyukan, Hubay, Higatangan o dari bandas kabukiran sa Almeria, Sampaw o sa Liko, diha po sa Imelda, Villa Caniha, Villa Consuelo, Eden o kutob sa maabot ning atong Sibia. Ang Dios magapanalangin na kaninyo. O belated birthday greetings ngadto kang Inday Abigail Sugabo. Ayan. O kang Samuel Mahait. O kang Brother Jose Delda. O kang Mariji Bahilot. Ug usab belated birthday greeting adto sa among presbyter nga si Pastor Sherwin Dimate o kang Pastor Ediven Cagado. So pagampo nako nga ang Dios padayon nga magapanalangin niyo ha. O salamat sa Ginoo sa lugway nga kinabuhi. Salamat sad sa pagpaminaw nila ni Brother Trix diha sa San Isidro Tabango o bisan pa diha sa nila ni Brother Reinhard o Brother Rico. Sila si Engineer Ansali o kaninyong tanan manaas barko. Salamat kayo o ang Dios magapanalangin kaninyo. Ning buntaga mga kaigsuunan, again, tuguti ko sa pagpanguna sa pagampo. Magampo ta padayon sa atong nasod kay niining tungura naapagihapon ang atong nasod sa peligroso nga kahimtang. Tungod lagi sa nahitabo adtong kanang pagkuha ni Duterte pagdako. So magampo tang tanan. Hallelujah Lord. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Lord ning buntaga uban sa tanang nagapaminaw. Kami Ginoo nagakausa sa pagduol sa trono ni Moha. Dala na mo Ginoo ang panginahanglan sa among nasod. Ginoo, imong nakita o Dios ang mga plano sa mga tao, ang yango-ngo sa mga tao, ang pag-abuso sa mga tao. Hinungdan Ginoo nga nagakagubot kami. Busa Lord, ingon nga mga magtutuo nimo, among gituuhan nga dili dahas ang sulbad niini, dili debate or dili demonstrasyon, kundi ikaw Ginoo nga among gituuhan nga Dios nga magbubuhat sa langit og sa yuta. Busa Lord ning taknahas kabuntagon among gitaas ang among nasod.
ikaw magapamuhat sa among mga leaders o Diyos politically. God, amo Ginoong pag-ampo nga dunay reconciliation, doon na may mga kapakyasan ng among mga leaders. Pero Ginoo, nag-ampo mi nga ikaw, Diyos, magahimo og mga pamaagi aron mahibalik ang panaghiusa, ang kalinaw o Diyos. Mabot man tingali ang dili o kinta drastic situation nga maghimo og kagubot usahay, pero Lord, ang paglungtad niini mao ang tinuod nga kalinaw. Among giampo si Presidente Marcos, ang iyang mga sekretary, ang iyang mga kauban diha sa iyang palasyo, ang mga congressman, ang mga senador, ang mga governor, ang mga mayor, ang mga sangguniang panglalawigan, sangguniang bayan, mga kapitan ug mga konsihales. Lord, ikaw Ginoo magagiya kanila. Ikaw Ginoo makikistorya kanila aron mawa kanang maong problema. Dapat sila Ginoo sa kinasingkasing mga lagad diha kanimo. In short, o God, nag-ampo mi nga luwason mo sila Ginoong Jesus. O Lord, dalaygon ka sa walay katapusan bisan pa Ginoo sa kagubot dito sa Israel this time. O God, hilabi ang gubuta dito, binumbahay Ginoo bisan pa sa Ukraine o Russia. O diha sad Ginoo sa amo o Dios nga silingan ng lugar ang China. God, among giampo nga ikaw o Dios magahataw og kalinaw niining mga rehiyona. Lord, bisan pa Ginoo mong giampo ang among mga subversive elements dinhi Lord sa Pilipinas mismo, na ay mga NPAs, na ay mga BIFF, Lord, tanan nga mga gangs group, Lord, nga nagahatag Ginoo problema. Ikaw o Dios magatabang magaluwas kanila Ginoo. Bisan pa kining graft and corruption, kini Ginoong drug addiction, kini Ginoong immorality, o God, apil na Ginoo ang idolatry. Ginoo, kami nagaampo nga ikaw o Dios magahatag og solusyon ni ini God. And I know that revival, God, solves this problem. So pray, Father, that you're going to send revival across this country, Lord, in the name of Jesus. Gamita ang mga pastor, gamita ang mga pari, tanang religious leaders, oh God, nga maging tangkod kami, Ginoo, sa amo, o Dios, nga vocation, nga dili may mag-apil-apil, Ginoo, sa mga buhat, nga dili insakto, God, because we are your chosen people, God, called to preach the gospel. Yes, for reconciliation, Lord. Salamat kayo busa giyahi ang mga pastor, giyahi ang mga pare, ang mga ministro, Ginoo. Kay nahibaw mi, God, nga there's no other solution gawas lamang sa imong pagpamuhat sa matag usaha kasing-kasing. Dalaygon ka sa walay katapusan, O God. Amo ning pag-ampo diha sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Malapit na namang lumubog ang araw, dilim ng gabi, darating na naman. Sa paghimlay mo, isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan
ligaw. Sa bawat sandaling darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Para kang isang tupang ligaw. Mauto si Reza Valdez sa iyang awit nga naguluhan Tupang Ligaw. Maading pagpaminaw ni Ate Alice and Kuya Nap Dorano. Tinuod na mga kaigsunan. Tinuod na. Kung wala pa si Ginoong Jesus sa imong kinabuhi, sama ka sa usa ka karnero nga nawala kung nahisalag. Wala ka mahibalo kung asa ka padulong og ang imong kinabuhi gubot. Ang Isaiah 53 versikulo 6 nagaingon, sama kita sa mga karnero nga nahisalaag. Ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan. Ug mao ni karon ang sagad nga nahitabo nato. Nagpatuyang ta, gibuhat sa tao ang tama nga iyang gituohan bisan og dili na mao sa susidad. Mibuhat siya sa iyang kaugalingong prinsipyo, ang uban dili gani patuo bisan pagkurhian o sawayon gahigolo. Ug timan ni nga wa baya gay pagbasol nga maguna. Ang Proverbio 14 versikulo 12 nagaingon, there is a way that seems right to man, but its end is the way of destruction. Adunay dalan kon huna-huna kon butang o paagi nga imong gituhan nga insakto tao, apan ang tumoy niya na kalaglagan tinuod na. Mao man ni ang sagad nga mahitabo sa mga tao, mga kaigsunan, nga tungod sa iyang pagkaambisyoso, tungod sa iyang pagkahakog, para niya siya ang nakasentro sa iyang kaugalingon. Para niya insakto siya sa tanang panahon, taas o garbo. Ngani, dili maminaw sa mga maayong tambag, bisan pa sa mga sirkumstansya nga nagbadlong niya tungod kay nabutaan sa iyang ambisyon, nabutaan sa iyang gusto o desire, mao nga nagpatoy ang hangtod nga mo abot siya
sa kalaglagan. Nahinomdom ko ni Aaron Burr. Kini si Aaron Burr, mga kaigsunan, apo ni Jonathan Edward. Hilabihan ni ka Diyos nun nga tao nga kinis Jonathan Edward ngayong apuhan. Sa nagawali kini, miabot ang dakong revival sa punto nga kutob sa sakyanan nga makabati. Nagdrive nga sa sakyan nga makabati sa iyang mensahe. Muhunong unya mohilak. Unya kini si Aaron Burr, apo ni Jonathan Edward. Abogado, og nahimo siyang Vice President sa United States ni adtong 1801 hangtod 1804, 18th century. So, kining maong apo kung si Aaron Burr gahig ulo. Dili maminaw sa mga tambag sa iyang apuhan, sa iyang mga ginikanan. Kay lagi para niya, abogado siya, lantip og salabutan, mao nga sa daghan nga mga sirkumstansya nga niya iyang naagian sa katapusan miingon gid siya nga Ginoo, pwede ba pasag dila ko? Yan ang gihangyo ang Diyos. Pasag dila ko, Lord. Ayaw paglabot-labot sa akong pagabuhaton sa akong kinabuhi. Mao na iyang giingon. Ug tuod man, nahitabo mga kaigsunan ang dili maayong panghitabo sa iyang kinabuhi. Kung mabasa mo sa history, napatay ni Aaron Burr si Alexander Hamilton kay nagduelo na sila. Nagduelo. Kay politically kinis Alexander Hamilton, supak niya. Unya di lang ni ana. Kini si Aaron Burr gikiha usab og treason. Pero lagi kay Vice President man, unya banggiitan mang abogado, wala siya makumbikto. Apan ang kinabuhi, miserable gyud kaayo. Ug samtang nagkatigulang na siya, gipangutana siya sa mga reporters kung nganong ingon ni ana kagubot kadaghang kaso ang iyang kinabuhi. Ang iyang tubag nila ha, ningon siya, ako ning gipanghayo sa Dios. Ako ning gipanghayo nga pasagdan ko niya sa akong pagabuhaton sa akong kinabuhi. Ug karon niya gubot kaayo. Mao ni ang resulta. Problema kaayo ang akong kinabuhi. Higala ning buntaga. Kumusta man sad ang dagan sa imong kinabuhi? Wa ko mahibaw kung kinsa ka nga naminaw karon. Ang uban nato nakasentro sa dagan sa atong politika, gubot sa nasod. Pero kumusta ba ang imong pamilya? Kumusta ba ang sa imong kaugalingong kinabuhi karon? Samtang ni aka niining kalibutan. Alam mo, gihigugma ka sa Diyos. Og dili niya plano nga ang tao magkaproblema. In fact, kung basahon mo ang Jeremiah 29:11, ningon siya, nahibaw ko sa akong plano alang nimo. Plano nga ako kang pauswagon og dili sakiton. Plano nga tagaan ko ikaw og maayong kaugmaon. See? Naani-ana. Mao ka na ang plano sa Diyos. Kay before kita ipakatao niining kalibutana, ang Diyos nahibaw na kung kinsa ta. Matod pa ni Rick Warren sa iyang librong Purpose-Driven Life, before you were created in the womb of your mother, you were in the mind of God. Iyan ang giparaphrase mga kaigsonan sa Jeremiah 1:5 nga nag-ingon, sa wala ko pa ikaw, umula sa tagwangkan sa imong inahan, gihibawan, nailhan ko na ikaw. Before you were created in the womb of your mother,
I knew you, maingon ang Diyos. Sumausad na sa atong kinabuhi. Dili sulagma, nganong miabot ka ni ining kalibutana. Dili sulagma, nganong karon naginhawa ka og namati ka ni ining maong programa. Ingnon ko ikaw, nga bahin ni sa plano sa Diyos diha sa imong kinabuhi higala. Iya kang gihigugma, og dili siya gusto nga magka-problema ka. Magka-problema ko. Pero lagi, nagka-problema ang tao tungod kay nagkasala siya. Gahig ulo, sama sa karnero nga nahisalag. Milakaw, misubay, nagbuhat sa buta nga gituhan yang insakto nga nagdala lamang og kadaot sa iyang kinabuhi. Sahay atong tan-aw ng atong kaugalingon, believe ta kaayo sa atong sarili. Nga dili na ta magkinahanglan pa og mga tambag labi na gyud magampo alang sa giya sa Ginoo. Nahibaw ba ikaw nga lisod baktason ang kinabuhi kung walay Diyos? Ingon nga ang Ginoo mao'y nagbuhat kanimo. Ingon nga ang Ginoo mao'y nagbutang kanimo ni ining kalibutana. Uban sa iyang mga pulong as guide, uban sa iyang Santo Espiritu as guide, mga kaigsunan, gikinahanglan nato ang pagampo, gikinahanglan nato ang pagmamalandong sa iyang pulong aron kita magiyahan sa tanan natong mga pagabuhaton. Apan tanawa ang tao karon, gahig ulo, dili maminaw. Ang uban, mga kaigsunan, ilang gitakpan ang ilang kaugalingon diha sa relihiyon, diha sa pagkabuutan. Alam niyo po, ang imong pagkamaayo, ang imong kaugalingong pagkamatarong, trapuhan na, atubangan lang sa Diyos. Dili mo kayang i-justify ang imong kaugalingon atubangan sa Diyos. Tungod kay ang tanang tao nakasala og nawadaan sa himaya sa Diyos. Walay taong tarong, wala bisan usa. Og namatarong lamang kita pinaagi sa grasya sa Diyos. Diha kang Ginoong Hesus nga nag-justify ka nato. Ingon nga sinner kung makasasala didto sa cross. Hallelujah. Ang balikon sa mata sa karnero nga nahisalag. Mibuhata sa mga butang pangapar na to atong gituuhan. Ug niya ang nahimong resulta, nagkalamukat ang atong kinabuhi. Nabutang ta sa daghang mga kompromiso. Ang uban, nalulong sa daghang mga bisyo. Gaod sa panginahanglan. Ug ang uban, frustrated sa ilang mga damgo. Mao nga tungod niya na, miadto sila sa mga bisyo, droga, alak, uguban pa, nga nagpasamot lamang sa kahimtang nga dili maayo. Higala, balik sa Ginoo. Gitawag ka sa Diyos. Gipangita ka sa Diyos. Pagsultihan ko ikaw, nga siya ang tubag sa tanan mong mga pangutana. Wa ko mahibaw og kinsa ka karon nga naminaw. Tingali, daghan ka gihuna-huna. Daghan ka pangutana. Ang uban nagbasol na sa ubang tao. Ang uban nagbasol sa ilang mga boss. O ang uban nagbasol sa ilang kaugalingon. Pero kana mo'y normal nga mahitabo sa taong walay Ginoo sa ilang kasing-kasing. Kung gusto ka nga makabaton og bag-o og tinuod nga kabag-uhan, makasabot sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi, dol ni Ginoong Hesus kay siya ang tubag sa imong pangutana. Matod pa ni Blaise Pascal, ang French mathematicians, there is a God-made vacuum in the heart of man that only God can fill. Dunay hawang diha sa imong kinabuhi. O kanang maong hawang, hinimo na sa Diyos, higala.
Atong makita nga tungod di anang moong kahawang gisulayan sa tao pagpuno ka na diha sa alak, diha sa babay, diha sa droga, unsa na lang ang iyang gibuhat, bisag unsa man siya kadato, naagay puwang diha sa iyang kasing-kasing, nagipangitaan niya, nga ma-fill up ka na. Pero sultihan ko ikaw, nga dili relihiyon, dili organisasyon ang maka-fill up niya na, kundili maura gyud ang Dios. Si Ginoong Hesus nga imong magbubuhat. Mao nga nawagan siya, ingon siya, arinaho kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. Kay papahulayon ko kamo. Uban sa imong hawangon puwang sa imong kasing-kasing. Balik ngadto sa Ginoo, kay hangtod nga ang Dios mao'y dili magpunuan na, dili mo puyo diha sa imong kasing-kasing. Magpabilin ka nga mangita sa katinuan, sa kapunaana niya na mga kaigsunan, o dili mo ka na makita bisan asang dapitang organisasyon o simbahan kung dili diha lamang gayod ni Ginoong Jesus. Ning buntagan naaras siya sa imong tungod. O nakita niya ang imong mga struggles, nakita niya ang imong mga pakigbisog, nakita niya ang imong mga frustrations, nakita niya ang imong mga worries. O dili mo bu ang iyang kamot, nga dili siya makaabot kanimo, aron lig-unon ka, aron tagaan ka og paglaom, tagaan kag kalinaw og paghawson ka gikan sa mga pus nga naa karon nagagapos sa imong kinabuhi. Abli ang imong kasing-kasing, dawata siya ingon nga imong Ginoo manuluha sa imong kinabuhi og pag-ampo sa pagdawat, ug kun imo nang buhaton sa kinasing-kasing gayod ang Dios magapuyo sa imong kinabuhi ug sugda niya pagpanday ang guba nimo nga kasing-kasing. Maghampo ta. Ginoo, nakita mo siya karon, Lord God. Kansang kinabuhi, Lord, problemado, confused. God, way lain nga makahimo. Ilan na ka nang gisulayan, Ginoo, pinaagig pangadtog mga bar, inom, drug, sex, uban pa. And still nagka-worst, Ginoo, ang problema. Tungkol kay dili na masulbad niya na. Unless ikaw, Ginoo, nga among magbubuhat, mao'y muhimo niya na. Busa ning orasa, Lord, miduol mi sa imong nga tubangan. Sa makausap pa, Ginoo, tuyod mo ang imong kamot. Hikapa ang matag usa karon kansang kinabuhi. Lord God, nagkinahanglang i-repair tungod sa mga bisyo. Kansang kinabuhi, God, nagkinahanglan og paglaom, kalig-on, kadaugan, oh God. Kung nagaampo, Ginoo, ayuhon mo sila nga nagmasakitohon. Palayaon mo, Ginoo, naggapo sa mga bisyo. Tagaan mo kalinaw, Ginoo, ang gubot nga panghuna-huna. Ayusin mo ang kanilang familya, Lord. Relasyon tali sa banag sa wag mga anak. Kung nagaampo, Ginoo, sa amo o Dios nga mga political officials, ikaw, Ginoo, magatabang usab nila. Himo silang ehemplo nga maayo sa ilang constituent. Bisan pa, Ginoo, tanang naminaw karon tanang Kristohanon, tanang pastor, tanang pari. Bisan pa namang station, Lord, o ang among mga sponsor. Dalaygon ka sa walay katapusan, ako ning pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Wala na ko'y panahon, mga igsoon, ug padayon kong ka-invite ninyo ha, sa pag-join sa among Sunday service karong adlaw diha sa Balik sa Diyos Church at Banglang sa Evacuation Center, tunga-tunga sa Barangay Agpangi ug Talustusan. Hangtod sunod digayon ng samang oras ug istasyon kini si Brother Orly mingon ninyo ha, gihigugma ka sa Dios busa ayaw pag-usiki ang imong kinabuhi. God bless. Somehow you're falling for a lie, trying to recall the simple ways of your youth, when your faith is strong and you never question why. But you found out life wasn't easy. Sometimes the answers were hard to see. You didn't have the strength for one more try. I'll be holding out hope to you, even when this world breaks your heart in two. When your life is consumed by your fear and your doubt,
most trusted name in radio.